Napukaw ang hinanok nga pagkatulog ni Geoffrey Enoch, residente sa Sitio Paradise sa Barangay Luok, Mandawi, pasado alas 11 Martes sa gabi, human miulbo ang dakong sunog sa ilang dapit. Nalisang dili lamang ang mga nanimuyo sa maong lugar, apan apil na sab ang mga nakakita sa dakong sunog sa duol sa tiilan sa unang Mandawi Mactan Bridge. Nagkanayon si Enoch nga gikan sa balay sa iyang silingan nga si Rinaldo de Villares ang kayo nga milamoy sa gatusan ka mga panmalay. Nakatog nako. Pagmata nako kay kanang ang kayo nagsugod man kani. Kita ka nang kurala diha. Diha nagsugod ang kayo. Kalit lang kayo siya ni kusog. Tungod sa kapaspas sa panghitabo, kadaghanan sa mga biktima sa sunog wala na makasalbar pa sa ilang mga gamit. Usana ni ini si Joel Dadobo nga gawa sa TV usana lang sa lima niya ka binuhi nga iring ang iyang naluwas gikan sa kayo. Iring ra pod kay wa man lima man ni kabok lison magon kay pinangga man ni sa akong bata kon namang horan aw gid. Asa man ang line of 4? Wa, wala kita. Wala na so sa lima ka iring. Oh, mao lang na pili. Usa na lang ka iring. Asa man ta sa katong na sunog? Dito wa mi tumoy na. Wow, kay bao asa na. Okay bao kung asa na to. Nya mga kuno gitapok sa nya to. Nga sin magamit. Ah, nahurot man. So wala na jud mo na kanang na salbar wala jud. Wala. Nay ko ang TV ra mara to. Ang mga rep. Ang sunog sa Sitio Paradise mao'y labing dakong sunog nga narespondihan sa kabumberuhan sa Mandawi karong tuiga. Nabo og daw nahanaw ang mga panimalay nga kaniadto may unang makita sa mga motorista nga muagi sa Mandawi Mactan Bridge. Base sa report sa Mandawi City Fire Office, 250 kabalay ang gilamoy sa sunog ug niabot sa 1.25 milyon ka pesos ang danyos. Giklaro hinuon sa kabumberuhan nga taliwa sa kadako sa maong sunog wala silay natala nga fatality apan dunay tulo ka tawo ang nakaangkon ug paso sa ilang kalawasan apil na niini ang duha ka bumbero. Apan hangtod ning tungura nagpadayon pa ang imbestigasyon sa kabumberuhan pagsuta sa hinungdan sa sunog. Nato ang report sa sunog ma'am is around alas 11:41 sa gabi. Asa man daw na Nag-report ma'am na naisunog sa Sitio Paradise, Ikabaog Street, Barangay Luok, Dawi City. Ang storya sa witness nga nagsugod sa balay ni Mr. Rinaldo de Villares sa second floor sa ilahang balay. As of now ma'am is under investigation pa ta. So maghulat pa tag pila ka days para makuha na to kung unsa gyud ko sa sunog. Investigation is a process man da ma'am. Tungod sa maong sunog, kapin 800 ka mga pamilya ang wala nay kapuy-an, hinungdan sa ilang temporaryong pag-istar sa mga evacuation centers. Daling mipadangat og tabang ang City Social Welfare Services sa Mandawi sama sa food packs, tubig og tents sa biktima. Kani karon nga ibakwis diri ma'am, amo ra jud ning giserbisyuhan sa ilang pagkaon nga gikan pamahaw hantod pa ni hapon for 3 days. Unya kanang kuan ma'am, naa sila yung servisyo nga anay tubig nga free para inom-imno nila. Ganihang buntag nag-serve og free nga coffee, nya breakfast, karon nag-serve na pud mi sa among lunch. Nunot sa dakong kadaot sa sunog, gideklarar ang Barangay Luok ubos sa state of calamity. Nakig-coordinate sab ang mga tinugyanan sa Barangay Luok sa principal sa Kabaog Elementary School para mahimong dugang evacuation area gawas sa Mandawi City Central School. Atong mayor ni mention sa dito sa evacuation center na naay plan na pabalikon sila pero naay kanang istawag ani division sa na sa mga purok na to make sure na pahimutang sila o kanang well divided sa mga number of household na napuyo diha. Pero pero ongoing pa yun na discussion karong meeting nga karong 1:30. So ang gi-declare na mo ang barangay state of calamity. So ang atong fund sa calamity mao ta mong gamiton sa pag put-apod sa mga fire victims in terms sa ilang mga necessities. So far naay daghang mo donate, naay daghang mo ni commit
mo pledge. I think ang basic lang yun na need sa food siguro na wapatay problema for pila ka days, no? Pero ang kanilang mga necessities kana especially sa mga bata, diaper, katulgan, yan ang mga beddings, o ilang mga clothings, maulay mo rag ka ng wala pa yun na siya na ongoing pang preparation. Naghimo sa miog ka ng murag help drive, nag-coordinate mi sa mga schools, dari sa barangay, sa UCLM, o other schools, sa BLCC na muna. O nag-reach out sa mi sa uban na mag-create help drive para katabangan kay medyo I think one of the biggest ni siya na fire disaster sa Mandawi. So dako-dako yun ni siya, especially na hapit ng Christmas. So wanang kailangan yun na ako tabangon ng mga fire victims ba. Gipasalig hinuon sa kadagkuan sa barangay nga makabalik sa pagtukod sa ilang mga Pinoy-anan ang mga biktima. Apansama ni Geoffrey nga nanimuyo sa Sitio Paradise gikan pa ni atong 1980 nang hinaot nga unta matabangan human sa dakong trahedya sa ilang dapit. Emotional kini nga mihinumdom nga bisan ang iyang antsuhos pakyas niya nga naluwas gikan sa wayhunong nga pagdilaab sa kayo kagabi. Ang importante diha nga makabalik lami, muhangyo lami ni Mayor. No. Nga makabalik mi. Mao na gyud na ma'am among gusto. Kamo ikaw siya, kamo among taytayan padulong nila. Himang hinaot mi nga moabot ni nila. Himang hinaot mi nga moabot nila kay kamo among gihimong taytayan. Siya ron naman sad ma'am sa kadugayon mo na mo. Tiguwa, may dadidara ng good taon mi, nangapon lang ko. Ano sa day mo ka ng trabaho? Ay, driver na taon ko ma'am, kanang kumpanya, pero managingon ma'am nga usahay na, usahay po dua. Pungos ka wad doon. Managingon sa Ginoo buhat. Uglihok kay tabangan ko ikaw. Mura gina, akong ipangayo. So since 1980 no? Oo. Dugay na mong dugay na mong ugmad ma'am, pero usa lang pamilok. Huwag tang hawan na mong panimalay. So, inoon na. Muna nga mangayo na minibog ang iyo tabang ba nga ikaw guide na mo nga ito kung sa inaot pa ta nga maabot na mo ang inyong ang among paghangyo diha nga maabot nila dawat ng buton kung unsa po ilang batiun ba. Alang sa May TV Cebu, kini si Zyrilla Ray Rapsing.